ako dito. Iyar ako may bunalan. Gibunalan di ka to niya. Dagam, nagkamang-kamang dito. Nangayo pagtabang sa ako. Ganang nagkamang-kamang mo kadala kun. Ay, tabangi ko. Ilabtanon man. Di pakapang-kamang na ako. Tara, balik tayo sa tungkol ko. Kay kulata ko kibulalan man ko. Ngano man tumataat to? Ibunalan yung ko niya ba? Mubalos ko niya. Ako tong kuhaon. Ako tong kuhaon. Sakit kayo yung kong ibunalan. Magkitaan lang takaroon bata ka. Napay isa ka babae. Nangayo kong tabang gawa po niya. Tabangan. Talaga niya ko gulo. Ay, ako nga punala. Lugpalwa. Talaga pangitaon taga kabalo ko nga naara ka diri na pita. Bugoy, malipayon kay ka sukad na kabunal kag isa ka bayot. Malipayon kay ka sagdir ako kay nyani man ko musaka sa Bantay lang kang bayuta ka. Pichi jud ka. Alo ko nang balik ka diri Tung sa ugamay diri. Bantay lang ka sa kuha, bata ka. Bantay lang yung ka. Kamunduha. Kamunduha, bantay lang yung sa kuha. Kamunduha yun pa. Kamunduha yun pa. Isapot ka, babae ka. Bantay lang yung ka sa kuha. Nangayo na kong tabang nimo pero ingnan ko nimo bahala ka katiguang na ko. Angi ko. Bahala ka tiguang naman ka. Ay, tabangi ko, day. Ay dili, bahala ka na ako. Sakit yan ako tanggal ba? Naagod mo diri na pita. Balag magwala-wala mo. What? Biskay king kanto. Mabalas ko sa inyo. Sakit akong naong ako na. Ako wala. Ibunalan ko palwa. Karoon lang mo. Naglagot ako ninyo ba? Ninyo kong ipalagot. Nangagir ako. Katong bata ato. Kaya lang dukam. Ala, nadyo yung bayot, balik. Isa ko! Isa ko!
Ay ka, nalipay ang bayot. Nakakita siya sa ako. Nadunay sa plano ba? Antari. Karon ka bataa ka, naisako. Isulod na ka diri Isulod na ka diri, bataa ka. Isulod na ka diri, bataa ka sa sako. Naglagot na ko nimo. Nakay pagkamajikiro. What? Matalang ka, bataa ka. Isulod na ka, ani. Ibaligya ta ka sa periyahan. Oh, no. Murag magkakwarta ko nimo, bataga. Ngano man nag-engkanto ka. What? Isulot ta ka diri sa sako. Uy, si Bugoy. Purag na dyan siya plano. Isulod niya yung sako sa Bugoy. Magmayra ka pag isulod mo sako sa Bugoy. Makita na ninyo ang resulta. Uy! Tarang bata. Nasakpan na yun ako. Nagkat sa punuan. Sakto kayo ni. Sakto kayo ni ang lako. Nana. Karoon lang ka. Mataa ka. Sulot na ka ni sako. Asa man tong maguwang. Nawala man tong babae. Karon kay nagsulok ka. Nagsabay mo atong babae ba? What? Kabalo ko. Pati ninyong katawan. Nabunalan ko, nangayo kong tabang ato. Wala gitabangan. Karon ka bata ka. Ha? Kat ka diyaan. Mura kag si Tarzan. Karon ka magamit niyong sako. Sa imo yun na padulong. Banta lang ka. Naglagot ako nimo ba? Ni ako ang bayot. Nagmakitaan ko din ng dapita. Nana sa ni plano namin labot sa kuha ay. Nanawa na ito ng pagdabayot nimo. Magsilbi mada. Ikaw, naara ka diri ha? Naara ka diri dapita. Imo kong gibunalan og palo ha. Karon ka. Nawala ang isa. Okay. Ikaw! Ha? Hala! Nawala! Nawala ang bata! Ang bayuta! Hala, ni dool ang bayot. Sige, dool jud ana, panghilabot jud ana. Sige, panghilabot jud ana. Makita na nimong ng resulta. Ayaw ko hadlok ka! Ay, imo kong i-unlock! Karon ka! Isulot sa ka sa sako! Palakot ko na mo. Makabalot ko na mo. Dili man akong toyo nga bunalan ka. Imo lang akong gihanlok ba? Huwag ko kabalo nga ingon ani day ka. Kita ni mo ang ako resulta. Isulot ta ka diri sa sako bata ka. Naglagot ako nimo. Bantay lang ka. Ikaw,
Ikaw! Ikaw bata ka! Wa ko nahadlok nila! Wa ko nahadlok nila bata! Oh no! Karon ka bata! Huh? Karon ka! Nadagpan na jud ka! Magmahira ka, pataka ra kag balot sa imuhang sako. Pay ka. Paano masabi? Ikaw mayuta ka, hilabtan ka, wa ka kabalo sa munduha. Unsami. Uy, nga naman eh. Gusto na kong sago ni madaan eh. Kamunduha. Kamunduha, ang ano man eh. Ano ni? Oh no! Kamunduha yun ba? Oh no! Kamu, wag ko nahanok ninyo. Ikaw bata ka? Abi na kong ikaw na ni. Inaisahan ko nimo. Pasalo ako. Ikaw ha. Dili na lang ka. Quack. Pasalo ako. Pasalo ako niya.